Wag yun maglungag ning bata ah! Nag-unsa man ka di Erning? Nagsige magkagtuplo ka na imong cellphone. Abutan lang ko. Wag yung kakalungag. Balo! Pagkatapulan na lang naman gyud ninyo. Wa mo'y gipili. Lupig pa'y ako riga puyo aning balaya. Usa mo mga disable mo? Madugay pagkaon ko na cellphone ninyo. Hangan si kuya nimo. Namatos ubos ma, ng laba. Ah, simple trabaho adyo ka human. Wa adyo mapilig ninyo oy. Kani yung mga bata ah? Isgar! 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 Usa man ka diha? Wa pa ka kahumanan ng trabaho nimo? Nagparehala mo si mong igsoon ha? Nagsigig tuplo ka ng cellphone? Bisag nang laba, hala, cellphone! Sige, chat-chatan ang uyab. Sa paglungag, wadyo ninyo nabuhat. Unsa nang oras aron pas mo na atong bitaw? Unsa may kauno na to, tae? Mga tapulan jud kay mo. Matar mo kaon. Yaya kay mo kliyok. Mura mo mga bao. Pero pa cellphone na. Abdi kayo. Mura mo mga rabbit. Dagko lang ipon. Manana na di ha? Kay kaulano na.